Gura. Kasi ganahan ka mahulog sa wifi, boss. Ano sa ba? Global? Oh, Binuang. global ni. Gusto pa kayo? Yung pala ba hulog ka na? Pwede na ba papel, boss? Consinger man eh. Karo po ka, kita wifi ng mga sudah dong. Wado ko kita wifi dyan sa alsa. Wifi mo daw, wifi. Layuan na ba na hunabdan? Ay, salamat. Highway na gyud. Wifi mo daw, wifi. Ay, nahayag signal na eh. Balik na po ko ano ni ba ipik. Bago rin nag-season. Sikot na eh. Wifi mo daw, wifi. Wifi mo daw. Asa man yung lugaran eh? Bukid naman kayo na nga. Wala pa yung mga balay. Dara tao. Mangutanan lang sa kuha ni Be. Boss, pwede mangutanan sa mga kung asa ng iriyahan eh? Nagutay naman eh. Tagasa ka. Taga nyo katipunan, boss. Sorry kog wifi ba? Niagi kog sagbutan. Wala ko kabalo na. Nabot na ko diri ah. Iwan na niya magdadtan mo soy. Layo na maginidri ah. Lain pa to. Usa na dala wifi? Oh, wifi, boss. Sorry kog wifi. Pwede tamulog diya. Pwede kayo. Hulog ko tabi. Kay hinay kay signal. Saktor man day Japon nakaabot ko diri ah. Kay na man day customer. Pilay mo Jis. Duha ka tuig, boss. Ah, dugaya din mo man no. Ganun Pwede mo hulog. Oh, pwede na. Say pangalan sa mo wifi. Samuel Global Piso Wifi. Ah, napulog ako boss. Ako suga jud wifi oh. Pero lain pa to boss ba? Oh, Kana nga balay boss ba oh? Gusto ba na mahulog wifi boss kay wa mo signal dito dipita gud. kanang balaya? O kana. Sure ka mo ulog na sa wifi da? Sige na pangitag wifi ba? Tuwa na to ka. Sige, boss, kay ato na ko. Oh, salamat sa wifi boss ha. Na. Di makaya. Balag dili ko makakwarta ng balaya. Di ko mutabok day. Wifi mo da, wifi. Wifi mo da. Sa maning tawanan ni nga. Patabokon man ako niya sa pangpangasang laluma. Sa Naran day mga tao diri aday. Tiba day ko aning lugar. Kahina ba ang signal diri ah. Wifi mo da, wifi. Hinahayap og signal ni lugar oy. Ganina ako nag-message. Pasag message sa akong asawa at di na mag-contact. Boss, kasi ganahan ka mahulog sa wifi, boss. Ano sa ba? Global? Oh, Binuang. global ni. Gusto pa kayo? Yung pala ba hulog ka na? Pwede na ba papel, boss? Consinger man eh. Karo po ka, kita wifi ng mga sudah dong. Wado ko kita wifi dyan sa alsa. Nah, ahara ganin nakabuhat niya nino. Mama! Oh, Ate, wala ba ko si Silunul? Ako, kwarta, tibok mo ni. ikaw kung ihulog ni mo ni. Ya, pinam ni ka oras ni ako sa gatos. 1 year, 1 year. 1 year? Okay, sa gatos man. Ate, mo ginansyado ko niligana ba? Sige dong! Salamat kayo, tawag na ko sa asawa. Ah, sige, sige. Basig din legit ha? Legit kayo na. Mo ba? Mo ni password niya? Oh, Ate, tinungod gina eh. Kusuga oy! kusog. Yun! Salamat kayo! Sige. Pasti lang, naaram na ni. What signal pwede kusuga? Nagtuo siguro siya, ginansyado siya to. Kay Anjis, kay duwa katuig man. Pero yang sa gatos, sa katuig na akong gibutang. Lamang-lamangan na to ni, kay bukid man. Disuda, maraming dala na. Pero sige lang, buhato lang na akong tanan. Basta mga kwarta lang. Wifi mo na, wifi! Wifi mo daw, wifi. Wifi mo daw, wifi. Wifi mo daw, wifi. Wifi mo daw, Abot, wifi. magsuroy wifi ang kaguwang diri ba? Dako-dako na nighalin ba kay lalayo nagdaabta ng kaguwang. Dagan pag tao di karon nanuroy. Sundan be. Hindi galaw mo lang. Ubos ang pera mo. Wifi mo daw, wifi. Wifi mo daw, wifi. Kayo naman kayo ko ba? Mangihis ako. Ron kinangihi ka. Impas na sulod sa imong wifi ron.
Dugay si sulusuri kagwang mo rin halin. Pais na ni. Kwarta-kwarta naman eh. Dili na siguro ko mo diretso dira. Puro kawayan naman ako. Price na siguro na ako ngalin. Tipo na lang na ako nito sa unahan. Tipo na dyan ako na akong income. Kaya murag dako-dako na kayo nagsulod ba? Sa isa ka tuig na akong sigsuroy. Kikutrag yapon sa mga pugoy. Pinsa kayo nagkawatan ni ba? Ha? Dili pa sila tunay nakawatan. Kay gibin lang pa man. Ha? Bakta sa pod. Ha? Wi-Fi mo na, Wi-Fi.